Bisaya Drama presents Drama sa Kanginan. Sa andana nato karong adlaw, aduna kitay panultihon. Nga kung moabot man ang takna sa adlaw, kung diin ikaw naglibog kay ikaw naguna-una sa duha, pilia kanunay ang ikaduha. Kay di man daw kuno nimo mahimong mahigugma sa ikaduha kung gihigugma pa nimo ang una. Apan sa paghigugma nga butang, kanunay nagalalis ang kasing-kasing ug hunahuna. Kinsa man gyud ang dapat sundon, ang kasing-kasing nga nahigugma og matinud-anon o ang huna-huna nga nagamahay. Dear Uncle Dudoy, dugay na ako nga nagasubay sa imong programa. Kasagaran manggod kay makarelate ko sa mga kinabuhi sa imong ginapaambit nga istorya, labi na gyud kung kini istorya sa gugma. Kada gabi iko nimo ginapahinam-hinam o ginapahilak kasagaran sa ulahi. Ug ang akong pinakapaborito sa imong programa kay ang leksyon nga akong makuha sa imong ginaistorya. Uncle Dudoy, tawgan na lang ko sa pangalang Carlouie. 30 anyos ug nagtrabaho sa usa ka insurance company as a financial coach diri sa Davao. Aduna ko'y girlfriend nga tawgon na lang nato sa pangalang Ann. Duha na mi katuig sa company sukad ni adtong ahente pa mi. Guwapa si Ann, taas ug buhok, singkit ang iyang mata ug sexy jud kayo. Sa una katong dili pa kami, yagit ni si Ann. Mao tong pagpanguyab nako niya ug pagsugot niya nako. Ako pa mismo ang nagdasig niya nga iya pang pagwapahon ug atimanon ang iyang kaugalingon. Di man sa paghinambog pero akong maingon nga gawas sa akong pagkaitsurahan, ayos pud ko mo porma. Wala man ko gipanalanginan sa gitas-on sa akong height, kialagaan man sad nako ang akong lawas sa pag-gym. Basin mauguro na hinungdan nga kung nganong duha pa lang kasimana ko nanguyab kang Ann, iya dayon kong gisugot. Unom na mi kabulan nga mag-uyab niyan, human kami nakadesisyon nga mag-uban sa usa ka balay Uncle Dudoy. Ug sa milabay nga 4 ka tuig namo nga relasyon, nahimong smooth man sad ang tanan sa among duha. Usahay nagaaway mi pero kabaluman ko nga normal lang na sa mag-uyab. Apan pagbalhin niya no gitrabahuan na usab ang tanan. Di unta ko musugot kay di ko gusto nga magbulag mi og trabaho. Sa kumpanya pa lang manggod namo, daghan na kaayong aktor ang gaporma niya. Maski kabalo naman ang tanan nga kaipon nako siya. Unsa pa kaha kung naa na siya sa laing kumpanya. Apan wala ko na siya gipungan pa. Ilabi na kaniadtong niingon siya nga wala na manggod daw kuno growth sa among company. Sukad atong pagbalhin niya og trabahuan kanunay na sadming maglalis ang Uncle Dudoy. Gamay lang nga issue iyang padakkon og pag-ayo. Ug ang kasagaran namo pagalisan kay ang mga bayro noon sa apartment. Sa dihang na ospital si Mama manggod, nagamit sad nako ang kwarta nga unta gamiton sa pagbayad sa bill sa kuryente ug tubig. Naglagot si Ann nako kay wala daw nako siya ingidaan. Nawala ra gito sa akong huna-huna kay paghuman nako adto si Mama sa ospital, nag-overtime na sa dayon ko sa trabaho. Ug sa dihang nakauli nako sa apartment, tulog na si Ann. Maong wala na gyud nako naingon sa iyaha tong butanga to. Ug sa dihang naibalaan niya nga akong nagamit ang kwarta na suko dayon siyag maayo nako. Giingon na lang nako nga ako na lang ang musikaso sa mga kinahanglan bayaran nga bill kay di na to pwede bayaran online. Pero Uncle Dudoy wala pa dito natapos ang paglalis namong duha. Kay sa dihang miingon siya nga siya na pod ang magbayad sa upa sa apartment, wa ko nakatubag og tarong niya. Sa tinuod lang babe,
Muhang yunta ko nimo nga ikaw lang sa bayad sa upa aning apartment. Maulawong ingon nako niya. So ako na pod. Carlouie, atong gistoryahan di ba nga magbahin ta sa mga bayronon nato diri sa balay? Sa sulod sa 3 ka bulan ako na lang ang nagabayad sa kuryente, tubig ug renta. Wa pay labot ang mga grocery nato nga sa sweldo ra pud nako ginakuha. Pag BI nga ingon niya nako. Babe, kabalo naman ka sa akong sitwasyon karon di ba? Na-hospital si mama og naoperahan. Maong daghan jud kaayo kog bayronon. Wala na ko kabalo kung unsaon pa nako pagpasabot kang an. Kay makita nimo sa iyang naong nga suko na gyud kayo siya. Ako ti ay daghan sad ko ginasuportaan sa akong pamilya. Carlouie, kabalusad ka nga aduna ko'y duha ka igsuon nga akong ginapaskwela unya itapok nimo tanang bayronon nato sa ako ha? Tubag niya. Babe, karon lang bitaw ni. Please. Promise, mubawi ko. Hangyo nako niya. Kung putaw lang ng saad-saad nimo, dugay na nagitaya nimo ba? Kay kapila na ko nakadungog ana. Ngano manggod di pa kamuhawaan ang gitrabahuan nimo? Giing na naman ta ka sa una di ba? Magutman rataan ang kumpanyahan ha. Naglagot nga iyang tubag. Kabalo man ka na ako babe. Dili ko gusto nga sigig balhin-balhin og trabaho kay laing tao na sa dakong ilailahon. Maglisod ko ka-just. Akong ingon niya. Napulo katuig naman sad gud ko sa akong gitrabahuan. Ayos man jud unta ang sweldo nako dito. Napandi gyud malimod nga mas dako jud ang ginasweldo niyan kaysa nako. Maunang okay ra nimo nga magutman ta nya magkautang-utang ta. Kabalo ba ka nga gikapoy na ko ani nga sitwasyon? Kapoy na kay ka? Iyang singgit, human niini nang hupaw siya og mistorya pag-usap. Di na ko, Carlouie. Humano na lang siguro nato ni. Ingon niya. Hulat sa... Anong ingana man sad? An... Bayra naman na ako tanang gigasto nimo sa apartment nato. At agi lang gud kog maski 1 or 2 ka bulan para mobawi. Tubag na ako. Carlouie, di lang man ni mahitungod sa bayronon sa balay. Mahitungod pud ni natong duha. Wala baka kabantay nga wala na naga-workout ang atong relasyon. Permi na lang ta mag-away. Magtinubagay. Unya ako na lang permi nagapagawa sa kwarta. Imong ginaingon kay dili about sa kwarta pero ginapamuybuyan ko nimo. Tubag nako kang an. Sa tinuod lang akong gipugngan ang luha sa akong mga mata ni adtong taknaa. Dili sayon kanako ang akong sitwasyon. Dili sab ko gusto nga sian ang musalo sa tanang gaston sa among balay. Hulagi, sige na. Namuyboy na ko kung mao nay imong pagsabot. Basta Carlouie, dili na gyud ko. Gikapoy na ko sa atong relasyon. Gikapoy na ko nga ako'y musalo sa tanang problema nga ginhatag nimo sa kuha. Tapuso na nato ning tanan. Tapuso na nato ni karon. Iyang singgit usa kininihawa sa akong atubangan. Mautoy unang higayon nga nag-away mi o gipagawas ang among gipangbati ang kuldudoy. Apan wala sab ko magtuo nga mauna sa di ito ang ulahing higayon nga ako siyang magakos. Kay iya namang kitapos ang relasyon namong duha. Oo, ang among mga pag-away bahin sa mga galaston sa panimalay misamot. Apan wa man sad nako gustuha nga ihatag tanang obligasyon kay Ann. Wala ra jud ko atong adlaw kay na ospital si mama. Og kinahanglan siya maoperahan. Og sa akong pagtuo iyang masabtan ang akong sitwasyon kay giigugma ko niya. Papan dili di ay. Og sayon ra kaayo para niya nga tapuso na lang ang relasyon namong duha. Sayon ra kaayo para niya nga papaon ko sa iyang kinabuhi. Sama na lang sa iyang pag-block kanako sa iyang mga social media accounts.
human kami nagbulag. Pag-ilis og cellphone number ug ang dili niya paggawa sa balay inigmoadto ko sa ilaha para istoryahon siya. Upat ka tuig lang man to ang Dudoy. Upat ka tuig nga sayon ra kaayo niya gikalimtan. Sukad niadtong nagbulag mi, diha na nagsugod nga wala na nako matiman ang akong trabaho. Wala na nako ginahit ang among kota para sa among team. Absent na sab ko kanunay ug late tungod sa akong hangover. Nagpundon ako sa mga bar ug nagpakalumos sa ilimnong makahubog. May nalang aduna pay laing tao nga naghunahuna sa kuha nga akong katrabaho. Walay lain kundi si Jermaine. Usa sa mga bagong insurance agent sa akong team. Siya kanunay ang nagapabilin sa opisina para ubanan ko mag-overtime. O ginig magbarmi sa akong mga katrabaho, siya pod ang kasagaran nagapabilin aron ubanan ko sa akong pagpakalumo sa ilimnong makahubog ug maminaw sa akong mga gibati tungod sa pagpakigbulag sa kuha niyan. Ana man ko nimo diba? Dili na ko nimo kinahanglan ihatod diri sa apartment. Ang ingon nako kang Jermaine nga nagtabang ka nako makasulod sa apartment kay medyo hubog nako atong gabiyo na. Dili na ihatod? Di naman gani ka makalakaw og tarong o. Iyang tubag usa ko niya gitabangan aron makalingkod sa sofa. Minghawa siya sa akong atubangan ug mingkuha og tubig sa kusina sa apartment. Uli na lang Jermaine. Ayaw naghagwa imong kaugalingon nga atimanon ko. Akong ingon niya samtang nakapiyong na ang akong mga mata. Labi taw tay trabaho ugma. Ug isa pa, naglisod na kag binaklay ganina. Sao na lang kung ikaw ra usa ni uli. Tubag niya nako usa niya gihatag ang usa ka basong tubig ug sanina nga akong gamiton pangilis. Gibili na lang unta ko nimo sa bar. Anad naman ko nga maginusara. Masulubong ingon nako niya samtang nag-ilis ko sa akong sanina. Mao ganito ang dili ko gusto, ang makita ka nga masulubon ug nag-inusara. Kay maugol sad ko gapil. Iyang tubag. Masulubong pahiyom ang napintal niining akong mga ngapil sa iyang tubag. Tungod kay nahinumduman na sabnako si Ann. Dili gyud niya gusto nga muli ko nga hubog sa apartment namo, maong di jud ko niya timanon kung muli ko nga nakainom. Kabalo ba ka Jermaine? Gituman man ako tanang gusto niya. Gituman ako tanang gingon niya. Pero nga nung ingato man, gibulagan gihapon ko niya. Siguro di gyud mo para sa usag-usa. Ingon gani nila diba? Adunay hinungdan kung nganong magbulag ang duha ka tao. Posible nga aron makita nila ang ilang mga kagalingon. O posible sad nga aron makaplagan nila ang saktong tao nga giandam para kanila. Ang tubag ni Jermaine. Apan siya man gyud ang akong gihigugma. Di na ako kaya nga mawala siya nako. Akong ingon usab. Pananaw nimo si Ann ba bulagan ka kung ikaw gihapon ang iyang gihigugma? Ang pasabot lang siguro sa iyong paghawa sa imong kinabuhi kay aron makaamgo ka nga dili siya takos sa imong paghigugma. Ug adunay laing tao nga mas takos nga imong higugmaon ug higugmaon ka. Ingon ni Jermaine nako. Papa Dudoy sa pagkatinuod, dili man ko tantong tanga nga dili mabati ang mga pagpadungog-dungog sa kuha ni Jermaine. Dugay na nakong nabati nga aduna siya ilaing buti pasabot sa iyang pag-uban-uban sa ako sa mga oras nga gusto nako maginusara ug muhilak sa kagol. Aduna siya iyahang rason kung nganong iya kong ginapasagdan nga hilakan ko siya. Ug ipagawa sa iyaha ang bugat kong pagbati maitungod sa pagpakigbulag sa kuha niya.
Tungod kay pareho ming nakainom og hubog na sab ni atong gabiuna, kadto ang unang higayon nga adunay nahitabo sa amuha ni Jermaine. Apan bisan sa akong kahubog, di nako malimtan ang paghikap sa hamis niyang likod. Humot kaayo ang iyang taas nga buhok, ug lami sa bibag-id sa lawas ang iyang hamis nga pamanit. Apan papadudoy, nakamata ko pagkaugma nga wala na siya sa akong kiliran. Ug natingala na lang ko sa dihang paggawas nako sa kwarto, may naandam ng pamahaw alang kanako. Nakadawat sab kog mensahe nga gikan sa iya. Nangayo siya pasensya kay wa na siya nakapananghid sa iyang paglakaw. Di na sab siya gusto nga iya pa kong tugawon sa akong pagkahinanok. Ug unta daw kuno malamian ko sa iyang giandam nga pagkaon. Nahinomdom ko hinuon siyan kaniadtong nag-uban pa mi. Maglagot siya kung muli kong hubog. Kasagaran sa sala ko niya ginapatulog kay tungod di niya gusto nga manimahong ilimnon ang among kama. Ug sukad pa kaniadto wagyud ko kasinati nga iya kong giandaman og pamahaw ug bisag itimplahan man lang og kape kung aduna ko'y hangover. Ako man kuno ang naghubog-hubog, maong dapat kuno kabalupod ko moatiman sa akong kaugalingon. Sa dihang nahibalik ko sa opisina, wala na mo hisguti ni Jermaine ang mga nahitabo. Apan mas nahimo kaming suod sa usag-usa. Buutan manggudpod siya. Oo, di kayo gwapa kung ikumpara nimo kangan, pero mas disente siyang manamit o limpyada. Apan, mas mati manunon siya. Adunay usa ka higayon nga wala ko nakasulod sa akong trabaho kay tungod gilantan ko. Pagkahuman niya trabaho, ming diretso dayon siya sa akong apartment para asikasuhon o gatimanon ko. Sa tinuod lang, hinay-hinay gayod nga minggaan ang akong paminaw tungod kang Jermaine. Sukad kaniadtong nagbulag minian. Misugid na sab siya kanako sa tinuod nga iyang pagbati. Apan dili man daw siya kuno mangayo og bisan unsa nga baylo sa tanan niyang gibuhat. Wala sab daw siya naghangyo og bisan unsang pasalig. Bisan pa sa kadaghang higayon nga naay nahitabo kanamo. Igo na daw niya kung unsang naa sa among duha. Ilabi nang nasayod siya nga wala pa gayud ko naka-move on sa pagbiya niyan. Ug di daw kuno ko niya gustong paimuslan. Mas gusto daw niya nga kung kaming duha na, gigugma na nako siya og tinuod. Sukat kaniadtong magsiki na miguba ni Jermaine, nibalik na sab ang akong kadasig sa pagpanarbaho. Kanunay nga ang among grupo ang maguna pag-abot sa pagpamaligya og mga insurance. Namatikdan sab kini sa among mga kaopisina, apil na sab ang sobra namo nga pagkasuod ni Jermaine. Matod pa nila nga si Jermaine lang man di ay kuno ang makabalik sa akong kabaskog o kadasig sa pagpanarbaho. Sukad manggod ni adtong nagbulag minian, gawas sa akong trabaho, ako nasab napasagda ng akong kaugalingon. Kasagaran mosulod ko sa trabaho nga walay panudlay o kumot pa ang polo. Nabantayan sab nila ang akong pagniwang o paglawom sa akong eyebags. Apan sukad ni adtong nagsigi na miguba ni Jermaine, nagtinarong nako sa akong kinabuhi. Mingbalik nako sa akong pag-gym o pagkatiman sa akong kaugalingon. Dili lang ang kadasigon sa akong kinabuhi ang gihatag ni Jermaine. Gihatagan sab ko niya ginungdan aron malipay ko pag-usab. Tuod, ginapalipay ko ni Jermaine. Siguro, di pa ko andam nga higugmaon siya. Apan, malipayon ko sa tanang higayon nga mag-uban migduha. Og paminaw nako sa makausab na tarong ang akong kinabuhi tungod kang Jermaine. Congrats sa imong promotion, Carl Louie.
Diba anak ko nimo, kaya nimo na? Ang pagtimbaya ni Jermaine nako. Nami sa usa ka restaurant niadtong adlaw kay nagsaulog ko sa akong promotion. Salamat Jermaine ha. Nagpahiyom nga akong tubag. Kabalo ba ka nga nalipay ko kay makita na ta karon nga malipayon? Ingon sab ni Jermaine. Kanunay mong kunimo ginapalipay pag mag-uban tang duha? Di lang to. Kanunay sab nimong ginapagaan ng kabugaton sa akong gibati? Maong salamat kayo Jermaine ha. Salamat kay nakakapirmi diha para na ako. Salamat kay nagpabilin ka. Bisan gibiyaan o gipasagdan ako sa tanan. Nagpabilin na gihapon jud ka. Ikaw lang ang wala jud kapuyan ako. Akong tubag niya. Sukad kaniya tong nagbulag minian. Hapit na gid madaot ang akong kinabuhi. Nangasuko na og ibiyaan na sab ko sa akong mga amigo. Apan ikaw Jermaine, nagpabilin ra gyud ka diri sa kuha. Ug dili jud ko kapuyan hangtod sa kabalo ko nga kinahanglan pa ko nimo. Ug ayaw lang sad kabalaka hangtod sa makitaan og mabati pa nako nga dili pa kaandam mahigugma pag-usab. Dili jud ko mangayog bisan unsang matang sa pasalig sa atong duha. Okay na nako nga kauban ta ka. Nagpahiyom nga tubag ni Jermaine. Sa pila ka bulan nga murag kami ni Jermaine apan sa tinuod dili man jud, wala gyud siya nangayo og bisan unsang pasalig. Sa lain pang pinulungan, murag nahimong friends with benefits ang setup namo. Wala mi relasyon apan sweet kaayo mi sa usag-usa. Dungan muli, mag-date inig wala mi trabaho sa opisina ug adunay mga mahitabo sa among duha. Ug okay ra to tanan para niya. Usahay magilty na sab ko inig magsulti siya di niya gusto pahimuslan ang pagka-broken hearted nako. Maong di jud siya kapangayo og bisan unsang pasalig. Apan ako, ginapahimuslan ko ang iyang ibati para nako. Sa tinuod lang, di man jud lisod igugmaon si Jermaine. Gawas sa gwapa man sad kini, bisan simple lang manamit, buutan ug mati manunon siya. Kung dili lang sa pisikal nga panagway ang atong iskutan, mas daghan siya maayong kinaiya kung itandi nimo kangan. Maong napangutana sab nako ang akong kaugalingon kung mahigugma manggaling ko bag-o nganong di man si Jermaine. Nganong di na lang tong babae nga gihigugma jud ko pag-ayo. Apan papadudoy kung kanusa ni santop sa akong hunahuna nga seryosohon ang kung unsa man ang naa sa among duha ni Jermaine, didto man sad nibalik ang taong gigugma pa nako bisag gibulagan o gipasakitan ko. Nabtan nako si Ann kaniadto nga anaa sa sulod sa akong apartment. Wala man pud gud nako gilisan ng yabi sa apartment kay sa tinuod lang galaom ko nga magbalik paming duha. Pasaylo ako, Carloie. Sa tinuod lang. Naglibog lang jud ko sa mga panahon nga wa ta ka istorya ha. Kaniadtong nakigbulag ko nimo. Kahilakon nga sulti niya. Maong nangita na lang pud kag laing laki. Abi nimo wa ko kabalo. Wala pa gani tulo ka bulan so kaniadtong nagbulag ta. Uyab na mo dayon atong manager sa inyong opisina. Unya pamilyado pagyud. Nagpugong ko sa akong mga luha dihang gitubag nako siya. Mao to ang pinakasakit nga bahin sa among panagbulag niyan papadudoy. Kaniadtong nahibal-an nako nga gibaylo ko niya sa lalaki nga aduna nay asawa o anak. Paminawaw na ko. Oo, nauyab na ako si Paul.
Kay naa siya permi sa akong kiliran kaniadtong gubot kayo nga akong hunahuna. Kaniadtong wala na ko kabalo sa akong gibati. Apan Carlouie, gikapoy lang manggug ko kay ako permi gasalo sa kabugat sa atong relasyon duha. Iyang pagpasabot. Gigugma ba nimo siya? Sakit kayo para nako nga pangutan-on siya ug ingato. Apan ako gyapong gibuhian kay gusto nako mahibalan ang iyang tubag. Wala ko kabalo. Apan isa lang ang nasayod ko. Gihigog mata ka og gusto na ako makigbalik nimo. Gusto na ako ayuhon ang relasyon natong duha. Please, ayuhon na nato ni. Di ko gusto mawala ka na ako. Gigugma ta, Carlouie. Ikaw lang ang akong higugma. Sunod sa hilak niyan kay ang hugot nga iyang pagakos nako. Oo, usan ako sa pinakahuyang nga lalaki diri sa Davao. Wala sab nako nagwanta siyan. Niadtong gabi na, ming sugot sabdayon ko nga maghusay ming duha. Wa gyud pod nako hunahuna kung sakto ba ang desisyon nako kaniadtong higayuna. Kay sa tinuod, kabalo ko sa akong kagalingon nga aduna na ko'y espesyal nga gibati para kang Jermaine. Ang akong giisip na lang kay ang upat ka tuig nga gi-invest nako nga pagigugma para sa relasyon namong duha niyan. Ug dili na pwede nga ilabay na lang sama sa iyang gibuhat nako. Dili ko gusto nga ibaylo ang upat ka tuig para lang sa pipila ka bulan pa lamang nga pagpakikita nako kang Jermaine. Busa, nisugot na lamang sad ko nga mobalik si Ann sa apartment ug mag-uban usab ming duha. Sa unang simana sa among pagbalik, among nalikayan ang pag-away. Apan wala ka na magdugay, Papa Dudoy. Wa ko kasabot nganong sa misunod nga mga adlaw kaya ang mga gagmayng butang among pagawayan yan. Maglalis mi kung kinsa ang maglaba, manghipos sa kinanan o kung kinsa ang mugastos sa grocery sa balay. Mga butang nga wala man namo ginalalisan sa una. Apan kay ako man ang mas huyang namong duha, ako ang permi nagapaubos. O ginatuman ang tanang gusto niya. Wala sab nako dayon giingnan si Jermaine sa among panagbalik niyan, Papa Dudoy. Apan naglikay na ko niyag sugod. Di manggod sab nako gusto nga si Jermaine ang mahimong hinungdan sa among pagbulag usab duha niyan. Gawas sa akong pagkahuyang, ako na sab siguro ang pinakadaotang lalaki diri sa Davao. Tungod sa akong pagbilin kang Jermaine sa ere. Kabalo man sad ko nga iyang nabati nga ako siyang ginalikayan apan nagpadayon gihapon siya sa pagsunod o paggukod nako. Kanunay ko niya ginaimbitar nga mugawas inig wala mi trabaho sa opisina. O kung dili man, mugimik paguman sa trabaho. Sama sa among ginabuhat kaniadto. Ako sad kay kanunay nagahatag og rason nga mabalibaran siya. Papa Dudoy, di na ko gusto ibilin sa ere si Jermaine. Wala lang gyud ko kabalo kung unsaon na ako pagingon sa iyahang atubangan nga di nako. Nga undangan na namo ang bisan unsa nga naaming duha. Ug isa pa, di na ako gusto nga makitan siya nga muhilak tungod lang nako. Carlouie, wait lang. Akong nadunggan ang pagtawag kanako ni Jermaine apan wala nako siya tagda og mas gipaspasan nako ang akong paglakaw. Apan si Jermaine manggod kay ang tao nga dili dayon mo give up, maong iya gihapon kong naapas og naptan. Nabtan ragid ta ka? Ingon niya samtang naghangos sa akong tupad. Uy Jermaine, naadi ka diha?
Nagpakaron ingnon ko nga wala ko kabalo nga minggukod siya. Oo, o ganina pa ta gitawag. Paspas manggod kay ka mulakaw, abi na kung di na ta kamabtan. Iyang reklamo. Sorry, naka-earphone manggod ko maong wala ta ka nadunggan ganina. Pagpamakak nga akong ingon, bisan wala mangyoy music nga nagplay sa akong earphone. Nangutana siya kung asa ko moadto ug pag-ingon nako nga maggrocery ko, iya kong imbitar nga mukaon usa sa gawas. Mingbalibad ko bisan sa tinuod gyud, gusto pa nako siya makauban. Namugos siya nga ubanan nako siya ug tungod niini ako siyang nasinggitan. Jermaine, unsa man? Wala ba kakasabot nga nagdali ko maong di na ako gusto kauban? Alisuda sad nimo pasabton oy. Singgit na ako niya. Sorry. Sa tinuod lang, gusto lang man jud ta ka makauban bisan kadyot lang. Carlouie, nabatay problema? Ay, tama sa day no? Wala man day kita. Ingi daw ko kung unsa akong nabuhat nga mali aron masuko kag ingana sa kuwa. Masulubong pangutana niya. Unsa man ang imong ginaingon? Siyempre wala man good. Akong paglimod. Apan nganong mingkalitra man kag bag-o? Kung di na kanako o sa akong mga ginabuhat, pahibala lang gud ko. Dili kay inganion ko nimo. Ingon niya nako. Dramahan sad nimo oy. Ikaw naman mismo ang niingon di ba nga bisan unsang mahitabo, wala usa tay dapat i-expect sa usag-usa. Oo nya, unsa man ning imong ginaingon ron? Nganong tlingi man kaayo ka? Sige na, una sa ako nimo. Pagpangatik nga nasuko ko, nga akong ingon niya. Papa Dudoy, di man jud ingana katiga ang akong kasing-kasing. Masakitan sab ko sa ginabuhat nako kang Jermaine. Ilabi na nga akong nabati nga gigugma na nako siya, apan akong ginapungan kini. Gusto lang mangyud nako ayuson ang relasyon namo niyan. Di nako gusto nga si Jermaine ang mahimong hinungdan kung nganong mawala nako ang akong girlfriend. Dili lang to ang unang higayon nga gisulyan kog duol og istorya ni Jermaine Papadudoy. Ug sa dihang nahibalaan na niya nga nagbalik na minyan, mingduol siya og nag-istorya mi paghuman sa among trabaho. Minghilak siya og naghangyo nga siya na lang ang akong pilion. Siya na lang ang akong higugmaon kay bisan kanusa daw, di niya buhaton ang gibuhat niyan nga pagbilin sa kuwa kaniadto. Apan, ako lang siya nga gisalikway pag-usab og miingon niya nga abi ba nako walay expectation sa commitment o sa relasyon. Apan mingkalit na lamang siya og demand niining mga butang. Ako sa gipakita niya nga nalipay nako sa relasyon namon yan. Og ako nasab ang nihangyo niya nga di na niya ko samukon pa. O ang relasyon namon yan. Siya ang akong gipili kay siya ang akong gigugma og dili siya. Sukad niya to, gilikayan na gyud ko ni Jermaine. Ug tungod niini nakafocus nako nga ayuson ang among relasyon niyan. Bisan ang tinuod, gimingaw na gyud ko sa lambing og pag-atiman ni Jermaine. Dito na ako nabati nga mas nindot ay nga si Jermaine ang akong kauban. Gimingaw ko sa iyang presensya sa akong kinabuhi. Apan, syempre, gipugngan na ako to. Kay di na ako gusto nga madaot na sabmi niyan. Siya ang long time girlfriend na ako. Maong siya po dapat ang akong pilion o
og higugmaon. Sa duha ka bulan nga panag-uban usab namo niyan, ning balik ang mga higayon sa una nga pirmi mi mag-away. Usahay wala na sad ko kasabot. Kung ngano dali ra kayo muinit ang iyang ulo nako. Gamayng butang kay among paglalisan Papa Dudoy. Apan tungod kay seryoso jud ko nga maayo namo ang among relasyon, nakahuna-huna ko nga sorpresahon siya. Og sundoon sa opisina nila og imbitahon sa usa ka special date. Maong niadto ko sa building kung diin siya nagtrabaho ug ako siyang gihulat nga mogawas didto. Apan lang wala na ko damhi ang akong makitan. Si Ann ug ang pamilyadong lalaki nga iyang gipuli nako kaniadtong nagbulag ming duha. Nag-uban silang duha nga malipayon og si Paul nakaakbay niya. Wala na gyud nako mapugngan ang akong kagalingon kaniadto ug ako silang gisugat ug akong gisumbag si Paul. Apan natingala na lang ko sa mga sunod nga nahitabo Papa Dudoy. Gibira ko niyan ug gisalikway palayo sa ilang duha. An, unsa man ning imong ginabuhat? Nganong mas ginatabigan pa nimo na nga lalaki? Ginaayos naman nato ang atong relasyon, di ba? Naglibog nga akong pangutana. Relasyon nga di na gyud matarong pa? O nagbalik lagi ta, Carlouie. Pero maora man gihapon. Pero mera gihapon ta mag-away. Carlouie, kapoy na jud bitaw kaayo. Abi na ko, kaya pa nako tarungon nato ang atong relasyon. Maong akong gisulayan og balik nimo kaniadtong minglakaw si Paul aron istoryahon ang iyang asawa. Apan dili man gyud. Di na gyud nato matarong pa ni. Naglingo nga iyang ingon. Maong karon diha na sad ka sa pamilyadong lalaki. Bisan kabalo ka nga pwede ka mahimong kabit hangtod sa hangtod. Maayo ra na nimo. Pamilyado na siya. Kasal ug adunay duha ka anak. Nasakitan nga ingon nako. Wala na kay labot ana. Kaya ang importante nako, ako ang iyang gipili kaysa sa iyang asawa. Ug ako ang iyang gigugma. Tubag usab niyan. Apan Carlouie, ato man jud gisulayan. Gisulayan na ako ibalik kung unsa ta kaniadto. Apan wala mang gyud. Di na nato ni pugson pa kay kitang duha ra gyapon ang masakitan. Ug kabalo ko sa atong duha, ikaw lang gyapon ang masakitan ug taman. Maong tama na. Undangan na nato ni iyang tubag dayon. An, ikaw nga akong gipili. Ayaw ni buhata sa ako please. Ayaw sad ko basta-basta ibili na lang. Akong gipugngan ang akong kaugalingon nga muluhod sa iyang atubangan ug gakson siya. Apan wa na nako mapugni pa ang pag-agas sa akong mga luha. Pasaylo ako, Carlouie. Diri rin mong gigyapon ta padulong kay wala na magita kagigugma. Si Paul, siya nang akong gigugma. Ug bisan kanusa, di na tumausap pa. Maong please lang, ayaw na tawan ko gukra pa. Kay karong higayuna, di na jud ko mobalik nimo. Iyang ingon pag-usap. Akong gituman ang hangyo niyan, Papa Dudoy. Human niya kuha ang iyang gamit sa apartment, wala na gyud nako siya istorya pa. Wala na gyud nako siya gukra pa.
Dili sama kaniadto sa akong gibuhat sa unang higayon nga nagbulag ning duha. Wala sab ko kabalo kung tungod lang sab ni kay gikapoy na kog pugos sa akong kagalingon sa tao nga dili man jud sa kuha. Kay murag tama man sab siya. Gisulian namog ayo ang among relasyon apan wala naman jud. Dili tungod kay gigugma pa namo ang usag-usa kung dili kay gisayangan mi sa gi-invest namo nga oras o panahon sa 4 ka tuig namong relasyon. Nakahibalo na sad ang mga kauban nako sa trabaho sa gibuhat nako kang Jermaine. Apil na sab ang nahitabo kanamo niyan. Naglagot sila kay nganong wala daw nako piliya si Jermaine og nibalik pa kangan. Nasab nagingon nako nga karma daw nako ang gibuhat sa akuha niyan tungod sa pagbilin nako kang Jermaine sa ere. Papa Dudoy, akong gisulayan og istorya si Jermaine apan grabe ang iyang paglikay nako. Wala na may sa usa ka team maong nuwad-an na sad kog rason nga ako siyang maduol og may istorya bisan katyot lang. Wala man sad ko'y laing gusto ingon niya kung dili sorry. Sorry sa tanang kasakit nga akong gibuhat niya. Bisan pa sa gugma nga iyang gihatag o gipabati kanako. Dako kayo ang akong pagmahay sa mga nahitabo. Ilabi na sa pagpili nako kangan. Apan mas dako ang akong pagmahay kaya ako pang gibuhian si Jermaine. Ang babaeng nahigugma kanako og tinuod. Akong nahunahunaan nga unta di ay mingsugal na lang ko kaniadto ug siya na lang ang akong gipili bisag walay kasiguruhan ang tanan sa among duha. Mingsugal na lang untang ko kay basin kang Jermaine nakadaog pa ko og wala nasakitan. Apan wala. Nahadlok ko. Nahadlok ko nga kung among salihan ni Jermaine nga among tinudo ng tanan masakitan raming duha. Apan maura di gyapon ang nahitabo bisag wala ko ning sugal sa among duha. Mas nasakitan pagani na ako siya. Papa Dudoy, diri na nako tapuson ang akong istorya. Kabalo ko nga adunay mga tigpaminaw nimo ang naglagot ug nasuko sa istorya nga akong gipambit. Apan unta, naagihapon sila'y natunan sa akong mga kasaypanan. Nga kung imo nang nabati nga kauban na nimo ang taong giigugma ka o giigugma sad nimo, labani ang imong kahadlok o gihugyaw ang imong gibati para kaniya. Diri na lang kutob, Carlouie. Ako si Papa Dudoy, diri sa Drama sa Kahanginan. Daghang salamat.